Yo, what's up mga ka-vlogs? Napunta karon sa mga kahibalo ni Kuya Drew. This is Oxygen, I'm net. Let's go! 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 So mga ka-vlogs, no? Nalangan-langan ang atong sunod nga episode kay kung lagyaning busy kayo yung Kuya Drew. So mga ka-vlogs, na ako'y ipaila-ila na po ninyo nga sagbot gini siya nang makahasol ni siya nga sagbot, pero dili sa ingon nga kanang sagbot nga walay pulos ba, naa ni siya daghang benefits. So nako'y ipaila-ila ninyo mga ka-vlogs ang sagbot nga gitawag og amorsico. So meaning amorsico, so Spanish name na siguro niya or common na siya sa mga Bisaya kay mao mo ginay sinandan nga kuan murag ang Bisaya ug Spanish murag nay similarity. Amorsico. Ang amorsico mga ka-vlogs mao na gitawag sa English, common name na niya love grass. So love grass na siya. Akong ipakita sa inyo ang sagbot nga amorsico ha. So mo ni mga ka-vlogs, kita taga amorsico des. Asam ng amorsico ay gilampas na hurot kaon siguro tong kanding. Malaya ng amorsico ni mga ka-vlogs. So mga ka-vlogs no, tara. Mao ni siya ang sagbot nga amorsico. Mag-ibot ko ha. So mao ni siya ka-vlogs. Sagbot nga amorsico mo ni. Sagbot nga amorsico. Pwede kanon, pwede ingiki, pwede himog chopstick, pwede isudan, ug labaw sa tanan, adunay isa ka powerful nga butang nga buot ninyong mahibaw-an. Ini ang iyang bulak. Mo ni iyang bulak mga ka-vlogs. Mo ni siya ang tapot sa pantalon, sa mga shirts mo sa ina gud mga kuan na to, mga sa nina mga pants na to. Maglakaw ta sa lugar nga kuan kaning daghang amorsico, mahasol ta kay inig abot ta to sa kuan dito sa sentro sa lungsod. Hibalan ta nga bukid ginin tawhana okay. Amorsico pang kuan pantalon. So mo ni siya ang amorsico. Mo ni ang iyang bulak, iyang murag steam sa iyang bulak. And then ang iyang dahon mga ka-vlogs nasa ubos, nasa punuan, and then na iyang roots oh. Una iyang roots. Mura siya og Carabao grass lang tawon kung di pa siya mutubo. Take note mga ka-vlogs. Nakabalo ba mo nga ang amorsico dili lang siya hasol nga sagbot? Nakabalo mo nga dungag nako nga kahibalo para sa inyo ha. Nga kani di ay siya tambal ni siya sa sakit o kuan po ni siya murag antidote sa kaning makakaon ka og poison nga kuan mga poisonous nga kuan mga butang mga pagkaon or kanang mapoison ka hiluan ka ina na bitaw then mapaakan ka og kaning mga poisonous nga animals, mga insects ina na kani siya mga ka-vlogs. Kung speaking of poison, kaning ihang bulak mao kuno ni ang lagaon, hanon ni siya kuha nimo iyang bulak kaning part diri sa kuan bulak niya putlon sa nimo hanon nimo don ang isa ka baso nga tubig imuon nimong tunga pakuluan nimo ni siya tapos may imnon daw. And then sa akong nahibalan lang, sa akong na-experience ani nga kuan napaakan ko before og lapinig kaning yang steam niya, kaning steam pingon sa bulak niya. Ako ani siyang murag akong kuan kaning gipiga pa slide tapos hinggawas ang tubig diri sa may tumoy diri. Yang putol din. Mo to, ang paak sa lapinig sa akong likod gipatulo ra siya. Then nawala ang iyang kahapdo sa sakit. And then dili lang siya ingon sa kuan kaning mapuison ka na tambal po niya siya sa rayuma. Kaning rayuma, kaning iyang kuan sa dalid niya. Mao po niya ang lagaon kaning part kani. Lagaon ni siya. Yugasan na nimo tapos kanang sa iyang dalid nga part. Unay lagaon daw
para sa rayuma mga kablogs. So uban pang mga kuan ani kaning mga tambal ani mga kablogs, dili naman ko sigurado kayo sa uban, i-search lang inyo ang love grass. Love grass amorsico. I-search niyo sa Google para makakita mo dugang pang mga kuan ani kay sigara ang gagamit ni Thailand, kay mga inanang lugar bitaw, sa Thailand, sa Vietnam, inana, mga India. Hilig na sila sa mga kuan kanang natural nga mga tambal ba. Ano nga sila ang kuan gani naka-discover po dani. Ano nga mo na mga kablog. Kaning amorsico mga kablogs, dili lang ni siya ingon nga tambal. Dayon dili lang ni siya ingon nga sagbot. Kani sa mga kablogs napay laing gamit ani. Kabalo ba mo nga naay lugar sa India nga himong atop or payong ang yang steam ani, kaning steam sa kuan, himo ni siya ang payong ug atop sa balay or kamalig baka basta mo nay kuan. And then kani kablogs diri sa among bukid, kani siya gamit kay ni sa mga manukusay. At mga manukusay ay mo pag dinay kung walay lukay kay habog ang lubi. And then kamo gakaon mo karne, nanuksok mga kiki ya. Siyempre maulaw gyud mo makitaan sa inyo mga crush dia. Pagtan-aw ninyo may laing mapudyot ani. So kita mo amorsico mura magtukog. Panghingi kay po ninyo yana man yo. Nao na pagwa busy kayo mantika pang kamot. Kita nga. Ano ngiki ayon. Ana pa. Ngayon part kamu na po dito part, kinahuma na may pangaon to part, napay nabilin dito, napay daghang umbak dito, ana man dayon. Di ba? Gamit kayo sa hingi. Oh no. And then mga kablogs, kita mo aning amorsico, kuyaw kay ni siya, nang mura ni siya og ninja. Kay mo labay lang ganyan mo, pilit diretso. Tama ka mga kablog, sample ako. Tawa na pilit na sa diretso, papaon na dugay na mo ko mga kablog. Pilit na inana ang amorsico. Asol kayo mo mga panatag sa tagsaon. Mo na siya ang iyang abilidad sa amorsico. Oh no. Muna nga pag namoy tawo nga gukuron mga kablogs, tapos gusto ka mudagan di nyo maapsan, tungod lagi tambok na ta takapas sa itong gigukod, wala na siya kay di man taga-tua kay gigukod gay nato kay di nato kaila ayun tingalahan ba. So pag abot sa lungsod para ma-identify nimo ang tawo nga imong gigukod nga mauna siya kay gasugok-sugok lagi sa kabukiran. Abot sa lungsod tan-awon nimong pantalon niya, ma-identify nimo kay di mo tangtang diretso bisa moingon siya awa ni kaila mag-ilis sa nina. Mag-ilis niya sa nina ang iyang pantalon naka-amorsiko agi ka ni bukid awa na trace na nimo. Muna siya natural nga kon ba anang sa tawag ganing GPS ba nga binukid style, dili lang gyud ingon nga ang sagbot wala nay pulos. Naaga pun si pulos kalibutan. Tanan binuhat sa Ginoo nay kapuslanan ug naay pulos kalibutan. Dili ta ingon nga wala kay pulos kay tanan kita naay pulos sa kalibutan. Morto akong mahatag ninyo karong adlaw ang sagbot nga amorsico. Common name love grass. So kablogs ay mo pagpaulahi og like o ay mo pagpaulahi og subscribe kay daghan pa mo makatuna ni Kuya Drew sa akong mga kuan diri sa palibot sa kasagbutan. Ana siya sagbutan na sa inyong pananaw pero naanay mga kapuslanan. So shoutout day ko sa akong boss amo manager nga si boss amo manager Tonyo. Boss, sinsya na boss kay busy kay kag-edit sa akong video boss.
mapatingin